salamat kagwapo sa panahon karon. Walay ulan, walay gubot. Unsa man tong chikoy oy kasi di mo tanaw sa ako. Tama ako ay bati bay buto-buto mi akong dugahan bay. Nam ko'y nakakita ang chika bay. Guwapa man to bay. Ako ato ang tuon bay. Awon ako to bay. Wow! Ay, salamat. Uy, kinsa mo ng bata bay? Tumbling-tumbling man pa. Padung diri. Oh, niambak pa. Ayay, namay chikoy bay. Unsa kay tuyo niya diri ang padung mo siya diri. Uy, naa na po ning bata nga sipat, oh. Sa kay tuyo, ani. Tumbling-tumbling pa. Abot man ni dire. Sa kay tuyo ni mataa ba? Nani tuyo ba? Padulong man dire. Bantay lang ni mataan. Mula kabalo kung si plano ani ba? Astig kayig nilakwan ba oh? Hilang. Wala ton ta kadiri kung dire kang padulong mataa ka. Purma na apay papurong-purong niyang ulo. Oo, gilang. Pantay ka. Panitaan jud ka. Ah. Ayay ka, naratay chika dri ay. Ayay, namay chikoy bay. Unsa kay tuyo niya da karon ka. Tuon ka. Oh no. Ayay ka na ni chiko. Padung diri unsa kay tuyo niya diri ha? Uy, patay. Naman yang papa bay. Uy, agay, burag maipit ko ani bay. Patay. Doon na ang takot siya. Chikay, sayang oy. nawa lagi. Pagkakita sa kuan, dagan lagi. Ikaw, Chikay, nga naman to? Mama daw chikoy na sige tanaw sa kuha. Nindagan man to. Unsay problema to? Mamisita siguro to. Kabata pa ato. Ay, mamisita to sa imo, ha? Bantay lang to siya. Kalayo, alin, nakatuod siya.